Afternoon, everyone. I am Regine Hinampas and I am the reporter for the first law of motion. Overview. This lesson builds on the previous one and delves deeper into Newton's law of motion, which are fundamental principles governing the behavior of objects in motion. Newton's first law, also known as the law of inertia, states that an object at rest tends to stay at rest, and an object in motion tends to stay in motion with the same speed and the same direction, unless acted upon by unbalanced external force. Examples: car at rest. A car remains at rest until a driver applies a force by stepping on the gas pedal to overcome its inertia and set it in motion. Car at rest is dili jud na siya moandar kung dili gamitan og force. So pinaagi sa paggamit sa force mo ni siya nga mo change ang iyang motion. Ball rolling. A ball on a level surface gradually comes to a stop due to the force of friction as it resists changes in motion. Ball rolling is tungod sa iyang pagligid, ma-stop siya tungod sa force of friction. Example ana is kanang football. Dili siya moligid og dili siya patiran or gamitan og force sa usa ka tawo. Seatbelts. Wearing a seatbelt in a moving vehicle is crucial because it keeps you from continuing in motion of the vehicle suddenly stops, preventing injury. So we'll know seatbelts mo na mapugong nato in case of accident para dili matud ang imong lawas. Good morning, everyone. I am Leia Marigi Comedia, B2C. I am the one assigned to tackle the second law of motion by Sir Isaac Newton, which is force. So, here it is. Newton's second law of motion. F equals ma. Definition. Newton's second law relates the force applied to an object, its mass, and the resulting acceleration. Mathematically, it's expressed as F equals ma, where F is the force, m is the mass of the object, and a is the acceleration produced. Ang pasabutan ni nga second law of motion, mga classmates, is that ang kini nga second law of motion is na-relate ang force sa usa ka object. Ang gibug-aton ani ug ang iyang acceleration or lihok. So, sa application niya, ang kini nga law nagpamatuod kung maunsa ang motion or lihok sa usa ka object kung kini applyan og external force may makapalihok mismo sa usa ka object or butang. Examples of Newton's second law. Pushing a cart. Pushing a shopping cart requires more force to accelerate a heavier cart or larger mass compared to a lighter one. Kung magtud kag shopping cart, manginahanglan ni og mas daghan nga pwersa or force para mas mapalihok ang mas bugat nga cart nga nay dobling gibug-aton kaysa mas gaan nga shopping cart. So another example is driving a car. So pressing the gas pedal, applying force causes a car to accelerate, and pressing the brake pedal or applying force in the opposite direction causes deceleration. Explanation. Inigtamak nimo sa gas pedal, nag-apply na kag force or force sa ana. Nga mao'y rason nga ang usa nga car mudagan o inigtamak nimo sa brake pedal, nag-apply kag force or pwersa ana pero sa lahi nga direksyon or kapaingnan nga mausay mahimong rason nga muhunong ang car nga imong gimaneho. Last nga example, rocket launch. The enormous force generated by rocket engines accelerates the spacecraft, overcoming its mass and Earth's gravity. Explanation. Ang daghan nga puwersa or force nga gihimo sa makina sa rocket maoy mopalihok sa spacecraft o diri malapason niya ang gibugaton ug ang gravity sa Earth. Motion. Action reaction. Definition. Newton's third law states that for every action there is an equal and opposite reaction. In other words, when one object exerts a force on another, the second object
exerts an equal force in the opposite direction on the first object. Ang ikatulong nga law of motion nag-ingon nga sa kada lihok na ay pareha ug managlahi nga reaksyon. Kung sa minubo pa, kung ang usa ka butang mihatag og puwersa sa ikaduhang butang, kadto nga ikaduhang butang muhatag pod og pareha nga puwersa pero sa lahi nga direksyon or kapaingnan ngadto sa unang butang. Application. This law explains the nature of interaction between objects and is fundamental in understanding how forces work. Explanation. Kini nga law nag-explain kung unsay pagpamatuod sa pagtagbo or interaction sa mga butang ug kini pod nga law mo'y usa sa mga haligi sa pagpasabot kung giunsa pag-apply ang puwersa or force sa usa ka butang. Examples of Newton's third law. Walking. When you walk, your foot pushes back on the ground. So mao na niyang action and the ground exerts an equal and opposite force on your foot. Ang reaction ang sa pikas propelling you forward. So explanation. Inig mo lakaw naka imo usa ka tiil mo atras og imong gitamakan or gibarugan nimo nga ground mo hatag og pareho ug managlahi nga puwersa sa imong tiil nga mo palihok na pud sa imong pikas tiil paabante. Ikaduha nga example, jumping off a diving board. As you push down on the diving board or the action happens, it pushes you up or the reaction launching you into the air. Explanation. Inigunat nimo sa diving board padung sa swimming pool. Itod gani para ikaw mulupad sa kahanginan. And last na example, balloons. When you release the air from an inflated balloon, the air rushing out propels the balloon forward. So, explanation. Nipayuson nimo ang balloon na puno sa hangin, mugawas ang mismong hangin nga maoy mo palupad sa balloon sa managlahi nga direksyon. These three laws of motion, love, provide a foundation for understanding the behavior of objects in the physical world. They are essential in various fields, from engineering and physics to everyday activities like driving, sports, and even walking. So, kini sila nga mga laws, importante dyan sila especially sa engineering or sa in connection with physics or bisan simple walking hud kay pamaagi ani makasabota kung giunsa nga pag-process sa force or kung unsa ang mao nga mga lihok sa mga object nga adunay mga force or pressure.